Hoy, may lalaki. Isa kagikan? Ay, nato. Pasan sa awal. Sinsowel, kaunyag. Ah, tukar na parang bakukang sa imong utaw? Di ba, ang ako lang, kanang di po ka maglaag-laag, ikabalot sa kanay bagyo. Bagyaw? Saan bagyo haman? Bagyong Runa, God? Ah, mara po nagkauli ko. Sus, kung ginugong sa may tabaw. Bukad ng kiyos. Abi kay nakadungog ka ng ex niyang si Runa. Ah, yung paak nung saan bakukang sa imong utaw? Ultimong bagyo kasilusan? Eh, matsop kayo ni mo. Muntag na igo ka raw. Igo kaunyag, igo kahanin ako. Di saan po na kakabalong nga na ibagyaw? Hani kong balita ning TV, 24 oras, pinara mo ko si Pungkalo ining balay. Aha. Mau din patanaw-tanaw kag 24 oras. Kay mansarin ni mo og sa imong ex, 24. Nalahi na jud ka, di na jud ka honest. Ay natigabala ka diha. Ano sang kanang akong gugma, mura ra nagbagyo. Bisag pila ka super typhoon ang age, taligsik na sa ako Nga ko lang ba, kanang mo kang kag tinarong kung asa kagikan. Ni ako. Ako ang kuyog tong akong barkada nga si Algie ug si Joben. Noon? Sigurado agyud na. Naman di ay? Kabalo jud kong namayi ka. E kana si Aldi ug si Joben. Kanunay nang mamayi. Raya ng bayi kada gabi eh. Siya na may ay gakuyog mi ni Algie ug ni Joben kay hing lanta mi og basketball. Dayon, Pagkahuman hing hampit mi sa Timayras ug hing kaon ug hing inom og milte. melty sa Timaras. Pagkahuman, Humana mo tanaw og basketball ug humana mo ka og milte hing adto mi sa balay ni Binse. bantay biyan aha. Sige ko no, tawagin ko no yung barkada, si Aldi ug si Joben. Nga mong atawagan man? Wa kay salig na ka? Tawagi dayon. Ano nga tawagan pa man? Tawagi ba? Wala ko'y load. Na ako'y Lord. Dira oh, tawagi. Ay wala ko number ka ba ko number. Na ako'y number pod. Bin! Hapit na ka, Bin! Sino na ay, okay pag next na ako, Bin! Tawagi dayon ba? Magkaisalig? O tawagan ako. Kaga na nanawag, isturbo! Ay sa, i-loudspeak. Loudspeak. Pre! Naundag ko'y pangutanan ni mo, pre! Ay, tuknoy! Grabe ha kay ni mo gabi eh! Pagkaragan kay ni mo ba eh! Matay! Nahirada giri ako mga bedsheet diri ba? Na naglama! Pagdalaw niya diri sabon! Upaw diri siya, then down ni para buto mo. Pre! Kumusta naman ka? Kumusta? Kumusta naman ka, pre? Hello, pre? Sorry pre! Di kan magugong nalibang pre, giigit ko pre! Sa katawanan mo pre? Pre! Nara ko yung mo, pre. Doon sa gamit na gabi eh. Ito, nakita ni mo tong akong sapatos. Basketball! Niladto basketball gabi pre! Nice. Dayon, gaon sa pamanta pagkauman. Ha? Usay gibuhat na to pagkahuman? Hatsa! Gikubit ka? Hatsing? Melty! Nikaon og niinom tag
milk tea sa Timaras. Insakto. Dayon hingkaon ta ug inom og milk tea sa Timaras. Pokemon. Kimon! Oh, Pokemon. Kanang mumangulay mo ang mga kanso ng mga bata pa me. Ayaw po kong tawag ingana pre, mga dagko na biyata. Ang sa kanila biyata mga bata pa ta. Pokemon. Wala tayo nga na ay pre. Wala. Di na kuno si binata diha. Dakon man ka. Nanaga na kagiipunan. Kanya magnanagyapon ka. Naapabagulay ka sa pre. Wala ko kabalo pre. Pero nakahinomdom ka na ako kang gikantsawan og Nobita. Pokemon Nobita. Unsa pa man? Mao ganito pre, ni ilang taon tag basketball gabi dayon kuha ni ato tag Timaras kay ni inom og ni kaon tag milk tea dayon ni ato ta sa balay ni Page 55. Ano sa'y page 55? Kantsaw po niya na, page 55. pre gagawala ni sila. Pre! Asa pre! Pre. Natay akong problema. Atong amigo. Oh, relax on dia, pre! May man tag dili mga badjihan. Sa may keyword ane. Pokemon or Nobita pre. Nobita. Taysa ha. Taysa ha. Ang nakabutang man dire kay naata sa balay ni Vince. Salamat pre. Hello pre! So muna ato pre, ni lantaw tag basketball gabi dayon ni ato tag Timaras kay ni kaon og niinom og milk tea dayon ni ato ta sa balay nila Vince. Dito ta kapag gabi Kana pre! Ganahan mo pre! May sakto mo amigo pre! Ganahan mo pre! Way sa pa yan pre, way sa pa yan. Sige sa pre! Balikan ka kanawag-tawag na pre! Sige. Oh! Mutuon na ka! Okay lab, mutuon ako. Subo na kasalig na ako. What's up mga mara? So karon mag-shoutout me dire sa YouTube pero gikan sa Facebook Live. So shoutout ta dire. Shoutout ni Dario Palot. Shout out Adwin Ulindan, RJ Cabanila, James Gumahen, Mark Panzo, Saludar, Nix Payapag. Out ni James Gumahin, Rosal Casas, Oas, then Liarlane, na? Wait.